kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niyan usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Sa gyapon kining ubos nyo nga lagad no, si Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Mao gyapoy makiguban kaninyo. Okay, atong hinumduman nga ang atong kinabuhi susama gini o kana bang hanay ba sa kini bang usa ka tawo, no? Lawas sa tawo. Buot na to ipasabot nga kinahanglan ipasubay nato ang atong mga gimbuhaton o mga desisyon sa struktura gyud ba sa tawo. Ang buot na to ipasabot, di ba, ang tawo na ay ulo, di na ay tiyan, di na ay lawas, di na ay tiil. O ang maong mga bahin sa mong lawas, dunay iyang nagkadaiyag yung gimbuhaton nga buot pasabot ang gimbuhaton sa kamot mao ra gyud na iyang buhaton, no? Ug sa iyang responsibilidad sa usa ka lawas. Ang ulo usab unsa may trabaho sa ulo mao na ang maghuna-huna. Kay naaman diha ang conscience nato nga kanang mo masayod og unsa ang dili maayo og dili maayo, no? Nasa atong ulo. So, na sa trabaho sa ulo ang pagdikta unsa gyud buhaton sa lawas. Buot ipasabot no mga tinahod nga tigpaminaw nga kita no isip mga sakop no sa simbahan kinahanglan mutuo ta o himuon na tubang giya ang ato pong silbing ulo diha sa atong simbahan. But pasabot ang atong mga spiritual fathers nga mao kining atong mga kaparian, di ba? Kay kung mapakyas gani ta sa pagsubay ana nga struktura nga pananglit to kita. Dili man gyud ta ulo kita mga sakop, no, kitang mga parokyano lang. Kay ang giisip natong ulo diha sa atong pagkasakop sa simbahan, siyempre ang ato mga lideri sa atong simbahan, mga kaparian, obispo, then ang pinakalabaw yun natong leader diya sa atong pagtuo mao ang atong Santo Papa.
But pasabot ang mga pagtulunan diha sa atong simbahan nga gitudlo nila mao na himuon natong basihanan diha sa atong panimuyo nining kalibutana. Nga naman, kinahanglan subayon nato na kay kung atong basahon ang Biblia, kining mga lideres sa atong simbahan mao man gyud ni sila ang angay gyud natong paminawon. Nga naman, kay sa Lucas 10:16 timan-an nato nga si Kristo iyang giingnan ang mga tinun-an niya nga mo'y silbing mga lideres sa iyang bag-ong nasugdan nga grupo o pundok o simbahan. Iyang giingnan nga ang naminaw ninyo sama ra nga naminaw kanako, ang wala maminaw kaninyo sama usab nga wala maminaw kanako. So sa laing pagkaistorya, dunay gi-authorize ang Ginoo diri sa yuta nga mo'y silbing mugiya nato diha sa unsi atong buhaton. Okay na naman yun, kay kita kung bahinta, no? Sa lawas, kita kinahanglan mag-agad yun sa ulo. But pasabot kini mga lideres atong pagtuo ug unsa ilang gipanudlo. Kung mapakyas ta magbuot-buot ta og ato, muraba og kanabang kamot, magbuot unsa gyud iyang buhaton. Siya mo dikta sa ulo, no? Mawala na ang insaktong structure nga ang ulo mao gyud mo dikta. Kay naman diha ang konsensya sa unsay buhaton sa lawas. So kita, dili man gyud mahimutang ulo. Kay dili man ta ministerial. Ang atong ministerial, mao man na sila. Ang ulo, no? Nga naman kay, siyempre, ang ulo gyud sa iglesia si Kristo man, kay siya man mo'y nagtukod. Pero, naghimo man siya mga instrumento gyud nga mangulo diri sa yuta, kay wala man puto siya magdugay diri sa kalibutan. Ito namatay siya, then mibalik na to sa langit, then iyang gipili si Pedro o uban pang mga apostol sa pagdumala diha sa simbahan o iglesia, no? Nga gani ang dili maminaw nila isipong kubrador sa buhis o makasasala. So ingon ana, kinahanglan ang ato gyung rule buhato na to. No, kita kay sakop ra man ta, wala man tay apil sa ministerial works. Ang ato ra mga kaparian, obispo, santo papa, sila man ang naa sa ministerial. So sa lagda sa estruktura, igo ra gyud ta mo sunod sa unsay ilang gitudlo sa ato, di ba? Pero balikon ko ha, ayaw i-apil lang personalan. Kaya kining ato pong mga pare, obispo, santo papa, naaman po na sila personalan nga posible masipyat sila, no? Mao bitaw nga naa diha sa Mateo 23:1-3 nga kining mga otoridad kung ang ilang buhat wala magsubay sa ilang gipanudlo, adili nato sila awaton ana, no? Kana ilang mga buhat nga wala masubay pod sa atong mga pagtulunan. Ang ato rang sundon kana mga pagtulunan. Kay naaman diha ang lamdag sa espiritu, no? Kay ang Espiritu Santo lagi na padalaman sa adlaw sa Pentecostes mo na nga makasalig ta sa simbahan dili sa iyang mga personalan kundi diha sa iyang mga pagtulunan. So, mao gyud na istruktura, no? Kay kung kitang mga sakop magbuot ta og ato, usually mo gyud na hitabo, pananglit. Ang isyu mahitungod sa kining pagplano sa pamilya. Ang isyu mahitungod sa pagplano sa pamilya, kasagaran kita wala ta kabantay nga nalingla ta sa yawa diha sa pagdesisyon. Ngano man, kay murag gihikawan man nato ang role sa atong ulo, but pasabot sa atong mga ministerial priest. Ang atong mga ministro sa pagtuo nga nagdala og mga pagtulunan nanunod dili man moy atong paminawon. Di ba? Kita may magbuot, di ba? Pag ingon sa simbahan, ang atong pamaagis pagplano sa pamilya ingon ani lang natural. Dili ng contraception, no? Sakit ni kay saon daghan man tang mga sakop gyud nga wala gyud katuman ani, no? Daghan katuman. Pero kinahanglan ato ning hisgutan diri sa atong tulumanon lamdag kay wala man gyud nilipod-lipod ni atong tulumanon, no? Masakitan man ta o matamaan man ta ani, pero mao gyud ni rule sa tulumanon lamdag sa kahitasan. Gani naapo ko'y mapamulong diri nga ako pod mismo maigo, no? Kay kita igo ra man ta nagsunod diri sa atong tahas nga kita mo'y nagdala aning programa lamdag sa kahitasan nga ato gyung ipadayag diri unsa gyud ang mensahe sa lamdag. Bahala nagmaigo ko kamo nga naminaw o bisan kinsa nga matamaan aning mensahe sa lamdag.
Kay kini pagpukaw o pagpahigmata man ni nato kung asa ta, no? Na asa ta na sayop, asa ta nakalimot diha sa atong rule diha sa lawas sa iglesia. Isip mga sakop sa lawas, no? O sa atong Ginoong Hesukristo nga mystical body niya nga mao ang simbahan. Okay, mauna atong yung hunaw-hunaw na ang kuan kanang aron kuan ta atong guide kanang tao nga ang ulo mo'y mudikta kay naaman diha ang conscience, kay kanang konsensya mantigo man na kay balo man sa kana sayop kana dili. Oh, di ba makabantay man ta pananglit mayon ta nga inom na sa atong pagtuo gitudloan ta nga dili man sala ang pag-inom. Asa ta makasala kung maghubog ta pag hinubra ba sa inom. Oh, kay balo ang konsensya ana. So the moment gali nga dili nato sundo ng atong konsensya ang diktara sa atong kuan kanang emosyon o kanang pagbati nga oy nakatilaw mo ko tulami man ni tama gyud. Oh. So ang atong pabuton ang atong pamati dili ang atong ulo o conscience mabali ba mabaliktad. So mawala na sa proseso, no? Parehas na gawin na itong computer na may central processing unit. Mao man dyan na siya may di lang ko kay sweeto po kayo ana. Basta kinana naagi trabaho ang matag usa ka parte diha sa mga pisa des computer. Dili na pwede nga kuan, no? Nga mo ang unsa trabaho sa hard disk, trabaho niya mo central processing siya dili na adyoy. Kinahanglan ingon ana jud. Kita nga mga sakop sa lawas ni Kristo sa iyang simbahan, atong tumanon atong role. Ang atong role, pagsunod sa unsay dikta sa atong ulo, nga mao nang mga ministro nato, nga mao na ang mga pari. Pero balikon ko, dili na to i-appeal lang personalan. Kaya sa personalan, posibleng masayupod atong mga pari sa ilang personalan. Mao na no. So inana sa family planning inana no pa usahay tungod kay atong saligan atong pangwinta ba. Mayon ta nga matay lisod man ang gitudlo sa simbahan. Lisod gyud no. Kung ang atong pagpamati atong tawhanon nga pamalansi magsaligtas tong kaugalingong balansi lisod jud kay buhaton. Pero kung pagtuo naghali may patigbabaw, gugma na to sa Dios dili man lisod kay kining atong pagkristyano dili man my will o our will be done. Na diha gitudluan ta sa Lord's Prayer klaro man na hamahan namo anak sa langit pagdaygon ng imong ngalan matuman ang imong pagbuot sa Dios. Unsa may pagbuot sa Dios? Ang pagbuot sa Dios iyang gipadala iyang bugtong anak nga kinahanglan motuo ta ni Kristo. Unya si Kristo pod iya pong gipadala o gi-authorize ang mga apostoles diha sa paggiya sa pagpanudlo. Unya ang mga apostoles pod nagtudlo pod ang ilang mga sumusunod nga mao ni ato mga obispo. So, ang ilang mga pagtulunan kinahanglan sundo nato. Kung dili ta mo subay ana ang ato ng kaugalingong pagtulunan mo'y subayon, sumura na nagkanang lawas nga ang tiil mo'y gadikta sa ulo unsay buhaton. Di ba? Ang tiyan mo'y mudikta sa ulo nga mo'y unsay buhaton sa lawas. Dili na, nawala na ang order. Di ba? Kay ang order gyud sa lawas kinahanglan ang ulo kay naaman niya ang konsensya mo gi mudikta unsay buhaton sa lawas. Mao ni pahinumdom pod sa atong mga galing mga kandidato. Kay daghan kay mga kandidato nga mahimong congressman, senador nga agi anang doktrina sa separation between the church and state. Dili na paminahon ng simbahan ang tingog sa morality. Dili na agi anang doktrina nga separation between the church and state nga dili magbuot ang simbahan unsay himuon sa gobyerno, ang gobyerno dili pod magbuot sa unsay buhaton ni simbahan, no? O so agi lagi anang pagtulon-ana separation. Dias pamamahala dunay separation lagi pero wala man ta tudlo igod nga magkontradikta with each other. Kinahanglan dunay simultaneous kanabang nga pagsabot-sabot nga maminaw pod ang gobyerno sa dikta sa morality kay ang atong gobyerno kung dili maminaw sa unsay dikta sa morality nga gitudlo sa simbahan mahulog naman nga walay Dios ang atong gobyerno. Unya naara ba diha sa preamble na to hisgutan ra ba gyud ang panabang sa Dios, di ba?
hisgutan ang panabang sa Dios diya sa preamble, pero dili day tumanon og unsay itudlo sa Dios. Diba? Muna inconsistency po sa atong gobyerno. Pero ang problema gud pud ani gud pud sa atong gobyerno, agi aning wa magyud po laing mahimo ang gobyerno ani kay mayong kag unsa man pong pagtuhua ang dapat tuhuan nga ang balaod sa tao nagkuan man naghatag man og equal rights sa tanang mga relihiyon lain-lain. Wa may relihiyon nga dapigan ang gobyerno. Kana po'y problema diha. Kana po'y problema diha. Kaya lang Katoliko ra po'y paminahon. Diya ang uban dili. Na kamo na'y antigo maghukuman naon sa inyong palabihon kay sa ako yung pamalansi ang totality gyud sa balaod sa tao o balaod sa Dios konflikto gyud na sa kinatibuk-an. Muna no, mamili gyud tag asa gyud number 1 na to ana. Ako mutahod man kog balaod sa gobyerno kay naa man punas Biblia. Kahuron ang pamunuan nasa Roma 13. Pero kung mo conflict na gali ang balaod sa tao sa balaod sa Dios kanang gitudlo simbahan, palabihon gyud nako ang simbahan. Kay naa man diri ang pangagamhanan nga Dios nun, di ba? Naa man puna sa Buhat 5:29. Nga it's better to obey God, no, than men. Oh, naglaro mo na sa itong pagtuo. Alang-alang din nato natuhuan kung kita nag-angkon ng mga Kristohanon. Mga debate diya sa Senate kung naay balaod ipasa sa RH bill pa sa tanan-tanan na. Naay mga congressman, senador nga yano-yano lang nilang ipadaplin ang baruganan simbahan kay lahi lagi ko ng simbahan, lahi po ka ng gobyerno, lahi bitaw. Pero kung Kristiyanos kang Katoliko kang senador o congressman, kung tinuod kang Katoliko, makaako ka nga dili nimo paminaon ng imong spiritual father ang mga pagtulunan sa atong simbahan? Di ba? Murag ang imong gipasabot nga ikaw member ramang ka, when it comes to morality, himuon nimo ang mo desisyon ang ikaw nga lawas ramang ka, bahin ramang ka. Kung baga sa tao pa, ikaw kamot lang or lawas ka or tiil ka lang. Nga mag-agad ka sa dikta sa ulo. Mo man na ang structure. Nya nga atong ulo sa atong pagtuo sa atong pagka-Kristiyanos, mo man atong mga kaparian, obispo, pinanguluan Santo Papa. So kung sa mga pagtulunan nila, mo gi atong sundon. Kay dili man po na ila, lamdag man po na sa Espiritu Santo. Mao ni no ko basta dili masunod ng structure, wa gyud di gyud magkadimaw ang atong panimuyo. Mao nang dili mawala ni mga katalagman kay kana resulta naman po na sa atong mga diferensya. O prasra sa sakyanan kung naay dili maayo nato pagkaatiman, dili pod maayo pod dayon ang dagan sa atong sakyanan kay magkadaot-daot man, di ba? Ingon na no? Sa simbahan, kung atong basahon ng Roma Kapitulo 12, 1 ngadtos 21, kita nga mga sakop sa simbahan, kinahanglan atong gamito nugon sa manggalit ni mga tahas na tugon si atong talent pananglit maitang mukanta. Mugahin yun ta sa atong oras kung mahimo mo pamimbro yun ta sa choir sa atong simbahan kay gamito na to na atong talent sa maayong mukanta diya sa singing ministry sa atong simbahan. O kung unsa may imong abilidad no sa pagtudlo ba sa pagwali sa mensahe. Now dili nun ta kahimo anang buhat sa pari kay dili man ta ministerial. Pero diya sa pagsangyaw mahimo na to na kay mahimo kang ebanghelista no. Sa Katoliko nga dili ka ministerial, dili ka pari, di ba? O mahimo parehas ani atong gibuhat no. O ako dili man ko ministerial priest. Pero nagpaambit ko diri sa pagtuong Katoliko tungod kay nagtuo ko nga mahimo na ko by virtue sa bunyag nga kitang mga Kristohanon dili daotan o giauhag manggali ta sa atong mga kaparian nga kita tanan mulihok og unsi atong mahimo, unsi ato ikatampo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Mao na no og unsay maayo atong bisihon ang atong kaugalingon sa pagkatabang sa ministeryo nga buhat o misyon sa simbahan. Nakaroon kung busy rata o kanang kahilayan, busy rata suroy-suroy, hubog-hubog, kung usapan ng kahilayan diya, nakatabang ka ta sa misyon sa simbahan?
kanang atong mga buhat nga dili maayo, mao ba nay atong pagtampo, mao ba nay atong contribution, mao ba nay gimbuhaton nato diha sa simbahan o sa lawas ni Kristo? Ma-inconsistent biyata, no? Sa akong nakita ra ba, daghan nag-ing manimbahay ron, no? Labi na kanang Domingo. Gikan pa anang buntag, oras pa, ingon na sa gabi, daghang kaing manimbahan, murang kaingon kusong kong galingon, kung kining mga Katoliko ha, sincero pa ni sa ilang pagkatoliko, pastilan unsa ka ano ka anindot ang dagway sa simbahan. Nga naman, kay ang atong daghan nato nga murag kuan lang, Kristiyano lang inigsimba. Pero inigawas makalimtan ang mensahe. Nga naman kay makita man das mga gimbuhaton. Na makita na to nga mga empleyado, mga profesional gani nga ambot nga naman nga maghatag mangyug panahon diha sa mga lugar diin naagyud ang inom halatanto walay paglimiti hangtod mga hubog. Unya inig makitaan ra ba nas mga bata mo ni makita sa ilang hunahuna ay inana day na okay ra day nang inana nga dili maglimiti sa pag-inom hangtod mga hubog. Na kitang mga dagko dapat ipakita na to ang example sa ato mga kabataan para nga mudako pod sila nga maayo. Nya gusto ta ato mga kabataan nga magdako nga mamaayo aron mahimo pong mga kung mga leader manggali mamaayo pod unya dili man nato ipakita ang example kanila, no? Di ba unsa man to sa bag-o pa ni atong tulumanon, di ba atong gisgutan nga di ba naagyud sa census, pinaagi sa census kanabang gamit no, o kanang parts sa atong lawas ba diin mo na siya instrumento nga makatunta unsa man kanang mata, unsa man kanang pagbati. Kining mata grabe kay ni unsa makita. Makita nag-unsa dito gahubog-hubog, unsa pa nang kuan diha kahilayan, unsa pa nang dili maayo nga makita nato. Oh, kitang mga dagko gaulo-ulo. Dayon atong mga bata makakita ay nana day na hangtod mapurma na sa ilang ulo nga mabahin na din na sa ilang kinabuhi kay matakdan man. Kay parehas gud anang ngano man nga kanang bata kun unsay pinulungan sa ginikanan mao magi makatunan. Kay mao may madungog sige, sumaura po yung makatunan niyang pinulungan. Kung in English ang lingwahe sa ginikanan, in English po ang makatunan sa bata. Sumaw na nga nganong malibog man ta nganong atong bata nahimong unsa ba na ba? Nahimong sige lang og duwa diya sa kompyuteran. Kay unsa man nakita sa TV man na na may kuan mga kanang business diya sa computer nga mao na mga games nya kitang ginikanan di ra ba ta kahibalon saan pag-regulate mo na magdako magsige rag duwa diha sa iskina maproblema ta nya ang ato pong gobyerno maglisod og kontrolar ang mga kompyuteran na mao na nga di gyud magkadimao ang pagtubo sa atong mga anak. Kay naarabay mga games ron nga sa psychology pa pasagdan na to atong mga bata nga diha ra ba makuha sila sa ilang mga reflexes, no? Kanang pagka-violente na apo na diha sa mga salida, no? Na magbantay ta dili ta kapataka mga ginikanan sa unsay ipakita nato diha sa TV sa mga unsa pa na diha nga makita nila kay diha sila makat-on sa ilang pagpurba og unsa sila og maadamlag. O kining media, particular yung kay kuaning media kay instrumento yung kaining media, whether ma-audio o ma-video, kini, grabe yung kay mo influensya. Makita nimo sa telebisyon, no? Unya, labi na ako, kining magbasagod tangkod sa mga pagtulunan na to. Dili kita magkakita kung say dili mao, no? Kung say makaingon na lang ko, wala ko kahibalo, no? Kaya huwag makabalo ta, magilty man tagwa tayo mahimo. Saan na to pagpahibalo sa kadaghanan nga, oy, undang na mo anak, kay dili na mo. Dili po ba yung atong ipugos po ni atong pagto. Pero igo rin kita mo padayag, ani, sa unsa man nga means nga makapadayag tani para saan ni atong tulumanon karon. So, balikon ko sa pag-ingon, ang structure sa lawas nga ang ulo mo ay mamudikta sa unsay buhaton gyud sa mga bahin, no, diya sa lawas
kinahanglan mo'y matuman. Dili ang kamot, dili ang tiil, dili ang pagbati mo'y mudikta sa konsensya. Mabali naman na, sila pa, mabali ang Beatles. Kung mabali gali ang Beatles, dili na yun mao dayon ang mabuhat. Ngano, pananglit, no? Simple raman kayo, no? Ako na ning gihatag nga example. Ang minyo nga lalaki. Ang minyo nga lalaki, tingaman siya nga na minyo naman ta ko din. Kay baluman ko nga, usa ra gyud dapat ang akong higugmaon isip minyo. Ang ako ra yung asawa, pero nganong nibati pa man gyapon kog paghigugma sa laing babae. Abot pa sabot kay gibati pa rin ako, kinahanglan tumanan ni nako. Ang akong pagbati nagdikta na. Namon na ipadikta ngadto sa conscience, sa ulo. O ang ulo mingon pag, buhaton. Kasa dayon, di ba? Ngano man kay ang nagdikta, dili man konsensya. Ang pagbati man. Nga kibalon naman ta nga, kining atong mga pagbati, daghan ni mga impurities. Ngano man, resulta sa gibuhat sa una natong ginikanan, no? Nga katong pagkasala ni Adan ug Eva, netapot na dayon ng concupiscence. Kana bang mga hiligo na to sa sayop, mga irregularities, impurity sa pagbati o emosyon. Nga, ato raning di man gyud ta kalikay ani kinaan naman pero makapugong ta. Kay mo man ay pagtulon an atong Kristiyanos, makapugong ta, no? Mo bitaw atong simbolo krus kay but pasabot X. Di ba kanang X mo man gigamit nato nga sa bawal, muna simbolo na to may galing. Nakita galit tag X but pasabot ayaw na. Pero dili lang pud kay ang ayaw na ang meaning anang X. Kay kanang X pod o cross sa atong pagkristyano nagpasabot po na og pagsakripisyo. Amo ra man gyapon kay kanang modumili tag mga tentasyon sakripisyo man na, di ba? Kay kitang mga Kristiyano naa man gyud tay cross. Kay unsa may giingon sa Ginoo, kinsa tong buot mo sunod kanako kinahanglan mo pasan sa cross. Unsa may atong mga cross sa kinabuhi? Mga cross sa kinabuhi nato kanang ganahan ta ana. Pero kay sayop man, kinahanglan, magpugong tao niya, lisod kay napugnan na ba atong pagbati, di ba? Kay unsay gusto na to. Basta wa na masubay, magpugong yun ta. Mo man yun na mensahe sa krus. Mo man na itong krus. Then ugun sa panang mga krus diya, kinahanglan andam ta mo dawat alang-alang sa atong pagtuo para mahulma gyud pag-ayo ang atong pagkakristohanon. So, mauna no, mga tinahod nga tigpaminaw, mga igsuon ko sa pagtuo, mga igsuon ko diya ni Jesucristo, no? Ato ning pamalandungan, unya kay apikin na po na itong oras, no? Sige po, ako mo ingon kaninyo, kita instrumento naman sa mong tulumanon, hinaot nga ang mensahe sa nining lamdag karon sa segment sa atong tulumanon, dili lang unta taman sa atong dalunggan. Mulahos unta ni hangtod sa atong kamot nga kinahanglan buhaton yun nato. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, magkadagkuan sa atong simbahan. Kini ang inyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Tax Ilumba ug Tani Luod, hangtod ug mapuhon. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.